Unsaon man nato pag-ila ang mga buhat sa tawhanong kinaiya. Ato kanang makita o mabasa igsuon diha sa Galacia 5 versikulo 19 hangtod sa 26. Sayon kaayo ang pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayong mga pakighilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat, ingon man ang pagsimba sa mga Dios-Dios o pagpamarang. Makita usab kini diha sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagpatuyang sa lawasnong kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa, pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto, ang magbuhat niining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Atong nadungog mga igsuon nga ang pag-ila sa mga tawhanong kinaiya mao kanang aduna kitay mga bati nga mga binuhatan, mga salawayong mga binuhatan dinhi sa kalibutan, mga salawayong pakighilawas, mga hilas o mga buhat nga dili maayo, nga dili makapahimuot sa Ginoo. Ingon man usab mga igsuon kanang atong pagsimba sa mga Dios-Dios nga dili iya sa Dios, mga Dios-Dios kana igsuon. Kung dili ka magpasidungog sa Dios igsuon, iya kana sa mga Dios-Dios. O kanang pagpamarang igsoon. Ang gahom sa mamamarang igsoon, dili kana gahom sa Dios. Busa sukwahi kana sa kabubuton sa Dios. Dili kana kinaiya nga iya sa Dios, kun dili mga kalibutanong kinaiya lamang kana. O usab igsoon, giingon diha nga ang pagdumot nimo sa imong isigkatawo, pangita og bikil, kanang pakigbingkil-bingkil, kanang masina ka, kahakog, magdinalo ka sa imong isigkatawo, usa kana sa tawhanon nga kinaiya nga dili makapahimuot sa Dios igsuon. Wad-a ang imong kasuko, wad-a ang imong pagpangita og bikil ngadto sa imong isigkatawo, wad-a ang imong kasina o kasuko sa imong isigkatawo kay dili kana makapahimuot sa Ginoo. O usab igsuon nag-ingon diha nga ang pagkamasinahon, ang pagkapalahubog, tanan giigsuon ang mga lawasnong kaibog, mga lawasnong panghuna-huna, mga lawasnong binuhatan, sukwahi sa kabubuton sa Dios igsuon. Kanang tanan igsuon ug daghan pa nga mga butang nga dili makapahimuot sa Ginoo, dili kana iya sa Dios ug nag-ingon ang iyang pulong, kanang tanan walay lugar o walay dapit sa gingharian sa Dios. Ayaw sugot igsuon nga maapil ka sa giingon sa Dios nga usa ka nga walay dapit didto sa iyang gingharian. Timan-i og hinumdumi sa kanunay igsuon nga kung ang Espiritu sa Dios anaa kanimo, nag-ingon ang iyang pulong, Galacia 5 versikulo 22 hangtod sa 26. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, pagkamapaubsanon o pagkamapinugganon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. Gilansang na diha sa krus sa mga tao ang iya ni Kristo, ang mga tawhanong kailibgon o lawasnong pangandoy. Ang Espiritu mo'y naghatag kanatog kinabuhi, busa paharion nato siya sa atong kinabuhi. Kinahanglan dili kita magpagarbuhon o magmasukanon o magmasinahon sa usag-usa. Mao na igsuon tuguti gayud ang Espiritu sa Dios nga mopuyo diha sa imong kinabuhi. Aron imong mabatunan ang tanan nga akong gibasa. Aron imong maangkon ang tanan nga akong gibasa igsoon. Imong maangkon ang gugma, kaluoy, pailog, pagkamapaubsanon, o pagkamapinugganon. O dili kadaling masuko, ngadto sa imong isigkatawo. Kanang tanan igsoon wala gyud na mahisupak sa kabubuton sa Dios, sa balaod sa Dios. Atong hinumduman sa kanunay igsoon nga kitang tanan ang matag usa kanato. Gilansang na diha sa cross ang tanan nga nahiusa ni Kristo. Mga niluwas na kitang tanan igsoon, busa ang resulta sa kaluwasan nga atong naangkon magbuhat kita og mga maayo nga makapahimuot ngadto sa Ginoo. Isip patinud-anon nga pagdawat o pagtuo ni Kristo. Atong hinumduman sa kanunay igsoon nga ang Espiritu sa Dios mo'y naghatag kanatong kinabuhi. Busa ato siyang parion sa kanunay sa atong tibuok nga kinabuhi. God bless sa tanan.